Natay nakitaan mga idol tanaw na to be. Dara atau amigo ber. Berarti makita na ko nimo bay. Oy gidam-gudam ko tungod nimo bay. Oh, okay. Oh. Ba lagi mau ta amigo ta. Kining baymon ba magstorya ta ba nga gipaningot mo lagi agmayo. Oo. Unsa man imong gitrabaho ron muntag day? Gahapon pa ni Sus, kahoy gahapon, balik. Kahoy gapon ang akot. Karon sir, kahoy lang gahapon, dabong. Dabong. Pero 17 kilo. 17 kilo so nakasapay kay ka total rong adlaw pila man gyud? 100 tinta. So sulbad ng kulapo ato ana. Ga tinta gibilis gato. Dila ko dagi harap ka. Ma. Manok tong bus gatos. Manok. Daghan ni kag manok may mo no? Pila kay katubog manok nimo? May na kapil ya. Hindi ako makuban. Oh, pero nay balita na ko baymon ba? Kana kuno mga manok nimo giatngan mo kuno sa pahapa kuno kay lami kuno kay nay mong lang sudanon. Oh, pila testingan. Kay kasagaran kuno ka manari kuno ka kargado mo kuno maihaw imong manok. Di ka matuwa na. May tuluhon magbihag sa tare. Grabe, tinuod na baymon. Oh, kay sauna nagakuyog mo ta sauna diha sa diha pa to sa Juan o sa to diha sa may Janang may arabuhan ba? Kasuway mo na yung manok ko nagatulogod. Ade, duhara ka ng ikatulo dito sa... Oo. Dito. Primero ka, duha. Di usami ka to. Ang ditangin sa manok sa kontra, ang atong balibo, gibtal ka manok. Sus, di duta. May lurin may nag... Sus. Uy, manok, gibtal. Tangi ang ako ang balibo sa manok. Oo. Dibabos to ko. Ang ay pa, puti talawan. Dagan mo ka. Dagan mo ka. Pag dagan, ingon mo ka. Niluro mo na. Oh, sus. Balik ka mo ka. Sukol balik. Di mana? Tuloy bihag to. Atong lakton. Sus, indutan. Kanang mga lakton, mga baymon, kanang mga manok nga puti. Manok mo kuno ng San Pedro na tinuod na. Butang ka ko. Ato ka na. Kapita ka ay na. Wala, sus ako nakadto ko na ano. Ada na San Pedro na na. So kaning giingon nga langit nga talagang mga San Pedro kana na si Pedro sa dala kasi Juan ko no. Kinsa ka na si Juan, ang palido na Bautista ba to? Kanin niya mga sayante sila nag-iadto na ginang kinatasan sa langit. Oh, nya wa di man mabot ang langit, may langit. Wa dai wa. Ang ato makita, ang ato nang kinutuban sa pananaw. Ay sus Ginoo. Mao ni po sa mga scientist. Ato ito, yan labot ang buwan ra, bro. Adlaw di doon. Na kay porti man init ako no. Oh, nagbaga naman na. Nagbaga. Galing to as taas kay nang kita diyan sa ubod pag init buhat ang Astilan porti disod. Sa tag mauga na kayo. Sus. Pero kanang manok ni mo baymon, moagi gina. May gina. Unsa may mga away na baymon? Ubos sa babaw, mukupog sa ubos. Bago pa nang Sa pulan sa babaw. Kana mo na yung mga away sa manok nimo. manok ubos sa away. Sus Ginoo. Nya kay ang tag-iya, ang away kuha na mo lang, kungkong na mo lang, ana naman kuno. Basta katiguan ana. Tinuod na baymon nga ang magkatiguang ta ning kadang idara sa 66 purman lang kuno na kung sa construction pa purman kay ikon lang sa plano Adi na kana na ano kaya ko nako. kaya pa yun base na sa imong nausibaran karon. Naapadahan ko ta nako. Kung naali mo bahay mo bayad hatag ito sa libo. Grabe ha tagaan di ka baymon prera. Lagi naana sa ubos sa man daw kuyugan ko nimo daw ha Kuya okay na. kano man bili nang kuan na paningit. Ay mo mga simang dito ah. Huwag tagag sima. Dalan tulig. Mga babae nagani dito. Dito nagalisan. Ano pasat? Pero nigamit pa na ako ang apo. Nigamit na pero pagdantag ko lang adlaw na nagkagtaan mo araw na. Sus. Hubag mo dito. Okay. Ano ka tulog? Ang mga tamblida sa ipatuman. Naayos siya. So, pero hapit may gini ang sima na pa. Pero magamit mo babae, malag mo kutilaw ay magamit mo ng bulikat. Malag batig na masadya ang bulikat. Ang gapa niya bulikat. Muna na rin. Ay sus ma. Kung namatay ba kasi magkalaki nila kan. Na di mata. Ganggang. Pero sa una ba mon way ka kasuway na nang wag tangan kag sima. Dito ko sa Manila na. Testing ta ko. Testing ta. Tugi ko sa Bangalas babae. Ano na ko? Kala ko edad 18 ko. Apa na sus. Kung kuan pa na ba kaning kung sa balot pa na ba
kanang sakto jud kay sa kuan. Sakto kaya sa Oh, Pero, sino kita na ako na? Pinta na ko, pre na kasi kita anak ko. Biduag. Baba na Oh. Nahuna na ko, pero ang bayad, tax 3.30. 330. So burag kaning kuan. Burag kanang kana bitaw manugal ka gantak bitay mon. Ang sagatos Jis. So 330 kalas ton 30. Kalang 30, muna abang sa kwarto. Ah, susito ada amigo. Pero, ano? Oh. Nahuna na ko, muna press ko anak kay Gipoy na ko. Nah, Maluoy na ko. luoy ka konsensya ka. Karon una niya diya, atong yang silbi buga-buga laki diha. Oo, inanig gidaron. Ayo. Di dili sa inanig naong. So yun. Anak ko, Oh. po dai pero Bisaya o laki Tagalog na isuro. Oh, sige pwede ba Tagalog ning Tagalog na to. Ko yan ako. Sige. Dai. Hala na lang magsagol. Ala lang dai dili ko mo maglapot mo. Ako gina ko, muhikap lang ko mo bayad lang ko. Ah, grabe. Surtiha atong bayana no, gihikap ra nimo. Hikap na ko na. Oh. Ako hikap na bayad ko 200. Ah, surtiha wait. Sus Ginoo ko. Porti binasa atong bayana bro kadaog gukuan. Oh, di lagi ko kay kuno pagkasa ko. Na, Panalitag akong asawa magpagkasa sa experience akong gibuhat. na di. Ko sa ko. Nya ko sa asawa magkadunaw gibuhat niya, ang ibaw sa diya. Ningon sa ko ade, mubaw sa ko. Na, boss mo. So, Tanaw to suko ka diya, oh. Umusuko ang iyang mo ko, ang suko ka. Wala ka musuko gibuhat mo, nya akong suko sa gibuhat. tabla. So, iya kumingon mga Wag ko kabuhat og utan sa Manila, dahang baba. Daghang kay suko na mga. kabuhaton ng gayon tagabay mon. Unta lagay ko, di lagi ko. Kaya hando ko sa ato. Mon nang hikap lang ka. Kita ko bayad. Pero ang katong paghikap nimo dili to sa bay mon. Asa lang niya po na. Problema kay gikap lang. May problema kay gikap. Ha? Ako mang nagbayad pa ko. Abayad kag pila man gito 200 no, 200. Oh. Pinagbayad pa ko. So katong 330 cancel to. Katong 330 cancel ra to kay Manampakay dito, anda. sus Ginoo. Pero wala gid bay mon. Oy, So, sa karong pangidaro na nimo, ingnan ta po nga musukol pa gina. patay. Kaya kayo. Sa una nga akong anak upat ka buhok. Nakasagi ko gubayad sa silingan ako. Lo silingan, na taga diha day. Silingan ako. Taga diha, nagabang ra to sa unang saman to. Pero minyo na siya sad. Oh, minyo. Pero ang bala na wa diha Agoy. dito sa biyahe ba. Nagismukoy din parikoy di ay. Oh. Sa gawa man diskarte. Nas ta mayuha din may Mao mon. na diha ako nang wala ko na diha. Ni kumpisa la ka ato si mga asawa. Diha, sulti to kami ko. Istorya gika. May away mayo. Ya, mo to hay ko sa ilo nga diha ko sa wala. Oh. Mo na nga ko pa sa ilo siguro. Okay kay ba mas mayo gin mayo. Nga, oy.